Welcome back to our YouTube channel. I love you. Bye bye. Mwah. Hey guys, welcome back to our YouTube channel. It's me, MOMAY. Yay, and this is Baby Bam Bam. So, tomorrow is our anniversary with Mahal. I'm excited. Pero, mag-expect niyo siya ugma pa. So, surprise na ko siya ugma. Sige na mag-surprise niya. Amazing! Niya. So, advance na mag-isip. Karon, as in this day na ta mag-surprise niya. Para, ma-surprise din siya. Kaya di alam karon. Sobrang advance mag-isip. Alright! Yay! So, mag-prepare na ta para surprise natin si Mahal. Let's go! Let's go! Let's go! Here, the happy lang siya kay ang sumpay niya kay birthday. So, wala tayo budget para sa lisod ang panahon, no? Gamit na lang tayo mga improvised DIY ng bulak presko 20 ra ni, tapos palit tag chocolate sa 7-Eleven balig 100 kaya magasto ta aning pagkaon kay makaon man ni kanang di mga di makaon at ato na lang i-DIY. So kanin mo na siya bata na tog bulak kung kaning bench ko nuhay ni siya pero gikan na ako sa unit top ning gift palit na ako kay doon na ning kuagdag ibutang na to sa bench. Di man na mag-matter basta kay na sa liko masuot okay na na. Tapos okay na kayo kanang happy anniversary kita ray buot buhat na og dayon diri ta mamnawi sa cake kay makaon maning cake di ta magkuha na kay di man ni mapuslan na jud ni makaon man ni diri ta mamawi sa tong sweetness overload happy anniversary Mahal. Og si Mahal malipay ni siya ani kabalo ko sanmig no kay wala di naman siya katagay sa gawas kay kuha naman milikorban man sa Davao so palitan ning sanmig og tanduay tapos naman ni pag may time di man ni pala hubog ha pero pilipay pud malagsa kay seryoso ra kayo sa work tapos muna ni siya. Let's go. Love you, Papa. Love you, Papa. This is for you. This is for you. Mwah. Mwah. Happy anniversary. Mwah. Mwah. We are so excited. Actually, ako ra kay nagwad na ko.
Padulong na si Mahal. Nagtawag na, nakapit na daw sila. So, moto. I'm excited. Napagani? Andan. Andan. Tapos sa bibi mo. Tulong ko na. Huwag ko na siya. Jesus, cover na. Surprise! Yay! Surprise, papa. Yung kabalo mag-augna. Yan ang yaalan na. Surprise. Basaha. Kaya mahal. Buwang na, may tanduay dro. Buwang. Buwang, di ka mahal. Bis nagbagong buhay na ta. Sige, inaw na ta. Inaw na ta. Inaw na ta ka May beer man ako. Beer. Kaya mahal. Kapalit yung crab sa niyo. Annibersary. Ay, hindi sa mga kiss ko. Ligo sa ko. Ay, nga sa. 9, 10. Wow, thank you mahal. Yan, pananaw ko lang ha. Ang t-shirt. Kaya mahal, ginagawa niya sa ito. Ay, sus. Wala, nadadala na tanduay. Bibi pa ka na, nadadala na tanduay. Ikaw man lang. Ikaw mo ito eh. Ba't kayo mahal? Dapat na rin. Pagkarin ako. Mantaya kay kung ko ano yun. Cake. Wow, let's Cake. open the cake. Mama bite. Wow! Yummy! Ano nangyari mahal eh? Yes. Hindi kinimahan mo. Butong, huwag kayo kugod. Yum, yum. Wow. You want cake? Wow. Let's eat cake. Ah, sa baba. You want? Bring the cake downstairs. Let's bring the cake downstairs so that we can eat. Thank you kay mahal ha. Wow. Ano tayo mo mahal? Sira to nga, diretso na to nga na. Ano lang? Oh. Ako nga mahal. Excited ko mukha na eh. Ay, sus. Ay, sus. Ano na?